Mga kapuso, dakbayan sa Karkar na ukay ni atong adlawng Sabado, human gitulis ang usa ka dakong mall sa maong dakbayan. Gihulagway nga usa ka organized group ang mga suspitsado. Sa nahitabo, duha ka mga gwardiya sa maong establishmento ang napusilan. Si Nico Serino sa report. Sabado sa gabi inabulabog ang usa ka dakong tindahan sa dakbayan sa Karkar, human kini mabiktima sa tulis. Gitarget ang baligyaanan ug alahas sud sa maong establishmento. Gibana-bana kapin sa 8 ka mga tawo ang responsable sa krimen. Sa video nga kuha ni Eunice Togawa, mabantayan ang mga buto-buto nga nakapaukay sa mga tawo nga may karatil, pagdagan ug pagtago. Gipusil sa mga sospek ang duha ka mga gwardya nga sila si Crisanto Martinez ug Antonio Fuentes. Pabilin sila nga nagpaalim karon sa usa ka pribadong tambalanan sa dakbayan sa Sugbo. Sa gipaladman nga investigasyon sa nahitabo, gi-review sa kapulisan ang kopya sa mga CCTV camera sa tindahan ug bisan kasikbit nga mga kalungsuran. Paghulagway ni Senior Superintendent Clifford Gairanod, hepe sa Cebu Provincial Police, planado ang pag-execute sa tulis. They went inside na as groups ba. Tapos yun nga, binaril nga kagad yung security. Tapos disarma. So, planado talaga siya. So, hindi lang siguro to, baka months to ang surveillance nila. Human sa insidente, daling misibat paingon sa direksyon sa dakbayan sa Sugbo ang mga suspetsado. Nagtuo ang kapulisan nga wala pa sila makabiya sa Sugbo. We already have leads kung asa sila. So nag-atang namin ng mga lugar ang mga escape route nila kasi among duda nga napadri. Hopefully saktong duda lang naman yun. Gitino pa karon ang kinatibuk-ang kantidad sa nasakiyong alahas. Gimonitor sab sa mga pulis ang posibleng baligyaanan niini. We have already possible duda lang sa gyapon kasi baligya kasi kasagaran ipalo na sa Manila. So titingnan namin. We already made contacts. Nahibaw ko na progress. There already progress in investigation, and our people are going after them. Hopefully, we can. There will be a chance we can arrest them. Nico Serino, Balitang Bisdak.